So welcome na po sa Baytips. Karon bay atong iyon ang ato abak ko kay ato na sa ning gamiton atong ibton siyang lubi kay para ato ibalhin og tanong kay buhatan man ni building na po ning lugar bay. So tana. Dali pa nato sugdan ato ang trabahon karon bay ato sa i-shout out ato cameraman Tony Boy Dilcano. Bani siya timekeeper/cameraman dayon si Yuyo po nga ko partner og sa top list YouTube channel o sa mga skirt ya sa Ilpardo Buluon ko o sa Liparing Bani o sa YouTube channel nga 5 TV. Shout out pre. Tanaw ni nga video pre. Let's go magtuo na ta ato na ni Into na ang lubi kay para ibalhin na tug tanong sa laing lugar kay mo ano nag-building ning dapita. Alsahon ng lubi. Balin dagat.